Kini real talk lang ni mga kaistorya ba. Unta dili ni lainon sa mga katawhan nga maigo aning atong real talk or kadto mismong mga dili man hinuntanan ha, katong mga mga call center agents. Attention, di man wala man yung nga nagbuot ko ha, pero real talk lang ni. Magbuot man lugar ko, kinsa man lugar ko para magbuot, pero naka-comment lang ko ha. Kaya nga no, ano ni magod ni, okay lang unta kung kamo lang, ba? Dili, if something will happen, na may madamay. Tinood galing, uban na pasulon pa ninyong gobyerno eh. Yeah. Unta, makuha ninyo niya kung buti pasabot, mga kaistorya. Gadina manggod, nag-adto ko sa ka-convenience store kay nagdali-dali ko og nagdali-dali ko og pangita og pamahaw. Paabot na ko ito nga convenience store, tingala ko puno na kayo ang ilang ilang gawas ba. Perting daghan ang nag-inom mga kaistorya as early as 8 mga 8 pa, 8 o'clock in the morning ha. 8 o'clock in the morning. Daghang kay gainom mga batanon, mga istorya. Bakit pa eh. Inom gyud nga tamas ginhawa mga istorya. Di karon pag adto na ko sa cashier, kinagbayad na ko, kinagpalit ko kanang pagkaon para pamahaw. Nangutana ko sa cashier. Ano ko nga, sabi ni sila kanang nabuntagan ni sila inom. Ang gingon sa cashier sa ko mga istorya, dili sir, mao pa na pagsugod nila. Kuha? Ano man na? Isang mga kuhan maguna sila sir, mga call center agent. Mao pa pagsugod nilang inom. Mga graveyard shift na sila, mga white tulog. So, ini mga istorya, di ba yun nga nagbuot si Papa Ardi lugar ha? Pero, kanang ayaw ninyong abusuhi ang inyong lawas. Kanang hinana nga may tulog. Unya pagkabuntag imbis nga ang inyong untang hunahon nga mopahulay pa mo kay napamoy trabaho pagkagabi na sab. Wala eh. Ang inyong ipahulay inyo na mahinong gilala, inyo na mahinong giinom. So kinsa lugar magdugay ana nga kinabuhi kung inana inyong lifestyle. And besides, kung boto no naong kani magud atong lawas mga kaistorya, although di man ta perfect dapat manguning lawas magud nato, dapat nato ding ampingan. Kay kining lawas di man kitay tag-iani sa Ginoo man eh. Gipahulam ra ni sa tua. So dapat magbaton tag respeto sa nagpahulam. Sa pamaagi nga as much as possible, di man ta perfect, masayop man gid ta. As much as possible unta atong maplastar ba ang atong lawas ba nga di bitaw na to mabusuhan. Kisa pa may laki anak makaistorya nga wa kay tulog. Tapos pagkabuntag la ka tagsara bagid ka bakit wa pay labot sigarilyo. What will happen to your body? What will happen to your health? Ang uban siguro ato napay mga dependents, basta ang uban to minyo na nay mga gagmayng mga anak. Or kamo mo'y gisiligan sa inyong ginikanan. Unya kini bugid kana ko na-realize na ko ni mga istorya, If something happened to your body, bisag kinsa-kinsa naman lang din laba, bisag kinsa-kinsa na lang ba dayon ninyong pasanginlan. Bisag kinsa-kinsa na lang yung pasanginlan dayon, pasanginlan ninyong Ginoo nga wala nagpakabana. Ang uban pasanginlan ninyo ang inyong trabaho mismo, nga sige mo kabilar. Napayuban, pasagin lang pa ninyong gobyerno. Kaya nga wala healthcare services. Pero tinuod na, dako ay kag part kung saan naitabo sa imong kaugalingon. Dako ay kag part nga nung nagkasakit ka. Gawas na lang katong nagi mga ginatawag nga mga hereditary nga mga hereditary nga disease Pero kana mga acquired disease, walay dapat masulo na kundi ikaw lang eh. Sa inang kana nga
wala kay tulog, whole day ka, graveyard. Pag abot sa buntag, lala ka, inom tamas ginhawa. Kasi may tabuan na, pagkagabi, trabaho na sab ka. Ayaw na, kay kanang imong lawas templo na sa Dios. Kanang kini atong pagkinabuhi, gihimo tas Ginoo para mag-alagad siya. Di man yung nga I sound preachy pero I may sound preachy but this is reality. Mo ni tinuod. Nya karon kung masakit ka, gulguol din ka. Di ba? Gulguol din ka. Bisa kinsa na lang din imong basulon. Pero ang tinuod, kung nasakit ka, ikaw ang hinungdan ana. Kay gapasagad ka sa imong lawas. Imong giabusuan ang imong lawas. Kanang ingon ana nga bilar ka tapos pag human nimog bilar, inom ka tamas ginhawa, sigarilyo tamas ginhawa, trabaho na pud pagka bilar na pud. Grabe na nga mga pagpangabuso sa lawas, mga kaistorya. So kini real talk lang ni sa mga call center agents. So sa magmata mo, ayaw mo pagmatag morning. Ayaw ninyo abusuha inyong lawas. Unfair na sa nagbuhat sa inyo ha. Unfair na sa tag-iyaan ng lawas mismo ninyo. Kinsa man lugar ko para mingon ana. Wala lang, real talk lang ni mga kaistorya. But anyway, at the end of the day, ikaw naman yung gapoy magbuot. Di man ka pugnan ni Papardi nga mag-inuma ka sa muinom ka usa ka truck nga ilim nang makahubog, walay makapugong. Pero ako lang, I'm just saying kay ako mismo nagworry ko sa akong nakita. Nga grabe kay kakabilar, walay tulog, pagkabuntag inom, pagkagabi trabaho na sad. My goodness, why may lucky ana mga kaistorya. This program is brought to you by Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan. Available online at sa mga Mercury drugstores and pharmacies nationwide. Ang Genesis Organic Spirulina ay itinanim sa isang fresh mineral water in an environment with a very low pollution. Marami itong mga nutritional contents na kailangan ng ating katawan. Ito ay organic at hindi synthetic, kaya walang side effects. Genesis Organic Spirulina, mabibili online at sa mga Mercury drugstores and pharmacies nationwide. Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan.